love, but perfect love casts out fear. Ang paghigugma makaigsuunan, basta may gugma ka sa imong trabaho, mulahutay ka. Amen? Bisan unsa kalisod, kay nga naman, love ni mo na siya. Tama? And even sometimes sa imong pamilya, nganong mulang niyaw mang kalaing lugar, nganong kailangan kang musakripisyo, nganong kinahanglan kang manarbaho pag-ayo, kay nga naman, gihigugma ni mo ang imong pamilya. Di ka gusto nga maglisod-lisod sila. Di ka gusto nga mag-antos ang imong pamilya. Kay nga naman, tungod sa gugma. Kanabitaong kaminyoon or kanabitaong mangulit pa lang ka sa imuhang hinigugma? Bisan unsa pa nakalayo, bisan daghan pa nag-iro ang ilang balay, unsa ka istrikto ang nanay o tatay, manuktok yun o mamisita, mananghid sa ginikanan. Dunay kaisog, nga naman, tungod sa gugma. Layo man kaayo ang dapit nga gipuy-an sa imong hinigugma, kay tungod sa gugma, andam ka nga musakripisyo, muuban mo adto ngadto kaniya. Bisan asa ka maadto igsuon, walay kahadlok, way kabalaka, nga naman, kabalo ka, nga naa ang Dios nga magauban kanimo. Amen.